Maayong adlaw sa inyohang tanan din ha. I hope nga naamos maayong kahimtag ug maayong paglawas karong adlaw. Naa na sad tay laing nga pagtagad nga comment karong adlaw gikan kang Star Gilbert Avelia. Mura kog naguol nga nagkatawa sa iyahang comment. Asa man dapita ko nahimong OA ug asa man ko dapita na suko. Makapangutana kung asa dapita na bikil siya ato nga video kay base sa video nga iyahang gikomentan, wala man ko nasuko. Unya, wa man pud ko mitambag didto. Wa sad ko mag-ino basin sa lahi nga video nako siya nakatan-aw unya didto niya gi-comment sa uban nako nga video nga dili related sa akong video ang iyang gi-comment. Okay, Sir Gilbert, for your information lang, dili man in taon ko masukog ingnon ko ana kay kahibaw man ko nga tinuod na ug labaw sa tanan wa man ko diri manambag kay abi pa lang kinsa ta nga expert, di ba? Naara na nimo giunsa nimo pagsabot ang ako ang gipangyaw-yaw dere, giunsa nimo pagsabot ang ako ang video. Wow man ko nga dili gid kalikayan nga naa gyud mga tawo nga ingon ani sa Manila. Kanang dili gani kasabot, makasad lang hunaw-naon ba nga kana ganing mas idaran pa unta sa imuha pero wa nila nasabtan kung unsa imuhang punto sa imuhang sitwasyon. Kasi sa ako ang pagtubag sa inyong mga pangutana, wala man ko diri nasuko. Kuan lang kanang mahibaw-an man gud nato masabtan man gud nato kung kana nga comment bugal-bugal ba or dili pampa-encourage ba na or pagpanghilabot or pagpanghimantay ba na nga comment. Basin og didto ni siya nakatan-aw katong naay nagbash sa ako nga giingnan kong arte kay ko nga bakol. Unya siguro dito siya nagtan-aw niingon siya nasuko ko. Sa tinuod lang no, dili gid ko masuko kung ingnon ko ninyo ana kay ngano tinuod man na nga manay akong sitwasyon ug dawat na nako nga mao gyud na ang ako ang kahimtang og kapalaran dinhis kalibutan. Wa tay mahimo ana, dawat na kay nako na og dili gyud ko masuko kung inyo kong ingnon ana. Ang ako araman dinhi is respeto anay lang ta kay bisag ingani ang akong sitwasyon kay baw pud kong masakitan. Sakit pod kong inyo halang kong biay-biayon pero wa koy mahimo kung maupod nay nasud sa inyong hunahuna kung maura pod nay maabot sa inyong panghuna-huna og sa inyong pangutok. Lain-lain man gud ta og mga kinaiya na ay inyong kinaiya nga lisod sabton mo na nga ako nalay mo adjust kay baw ko bisan asa dapita no na amang gyud bisan sa personal na mga tawo nga sama ani nila and samot na dari sa sukmed nga public, di ba? Bisag asa mo abot. So naagi mga tawo nga dili makauyon gihapon sa ato nga bisag kita nila atong sitwasyon nga ingon ana naungon pa ta nila pasakitan pa ta nila istorya pero wa tay mahimo ana sagdan kay kalipay Manila.